Hadlok ba ani? Uy, kumabalaan ni sa akong ginikanan. Makulatahan dyan ko aning papa ba? Uy, magpa-check up sa siguro ko karon. Uy, malakaw sa ako. Manawag sa akong ambulansya, uy. Hello? Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe. Yung sa pa man yung ginatutuk-tutukan, asisin ako. Madam, maayong gabi eh. Kumusta? Galain lagi akong tiyan, uy. O sige, eksaminon ta ka ha. Inay-inayi, swerte ra pukit ni mong kamot, nakadikit sa kong dughan. Uy, mao ba madam? Ana. Ay, kaiduot. Okay, gabuto man imong dughan madam. Diri ang sakit? Oh, di na sa tiyan. Madam, kinahanglan kay admit. Kaswerte ba sa inyong ospital? Uy, kung ma-admit ko diri, kaya hay ba? Sige madam, ihigda ta kay magtao sa tag dextrose kay admit man ka para madala na ka sa ward. Okay, sige. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit Kamot ta, madam. Pati ba naman ikaw gusto pud mo gunit? Dara, oh. Kanya pa siguro kagahulat ba? Dextrose na ako, madam ha. Hinayag hikot, di kayo marakang nagikot og kanding. Madam, kumusta? Medyo okay naman, Dok. Nga, pila man ka bulan. Duha ka bulan na madam. Daan ko palagi. Duha dyan ikabulan. Duha na ka bulan ang imuhang kabuhi. Sabi man ako buntis ko, uy. Kabuhi, radi ay. Salamat kay kabuhi raman di ini. O, pwede na ka maka-discharge.